Uy, Chick! Ano ba, ano? Uy! Naunsa ka? Uy, naunsa ba ka? Katubang diri ba? Naunsa man yung tawanan eh. Naunsa ka? Naunsa man yan? Harbisono naman din akong mga lobby rin, oh. Nalagi sa Paplo yung payat dra lagi. Nagunsa na sila dra, ah. Naunsan mo niya itong barangay, Papsoy? Daghan na kay kababalaghan ba? Okay no, daghan na kay kababalagan di ah. Wala po napakita si Darna. Asa nakahato? Bahala sa mo dra, eh. Unya ako mato dra, sorbihon sa nako ni akong lobby. Basig ng laki pa to, Paps ba? Og ana jud og basig ni sadlan po tong kuan ba? Wi-Fi. Ay, tama, magtaon mo na ito siya, no? Tigtaod ba itong Wi-Fi no? Di ba nagpataon mga ato? Oh, nagpataod jud kay Darna paspas kayo eh. Pila ito ka? BPS oh? 199. Yawa, junindar na, no? Mao ganino Dili tibay lang kito. Naputoy kuan niya deadline si Darna. Mukha ng kurente. Motol. Yawa, di Wa ka. may masoko atog ikapot na ni Darna, musoko di ka. Dili, bisa Natahon ka to. Grabe sideline ng Darna, no? Ah, kuya, kito buy sideline to. Dili lang superhero, mutaod pa yung kurente. Oh. Tag Wi-Fi. Yawas, Junis Darna ba? Dagan yung kay sideline si Darna, Paps, no? Oh, dagan ay napagay na siya sa sideline na DPWH. Paho nag-DP. Yawas. Minahan po. Minahan? Abantiro. Yawa, ang Darna, Paspas oy. may katong kakalot no kay Darna ko to. Paspas kay kabangag. Saan karon? Nagluka na bas kong kalubinhan. Ano may murag sige katawa? Anong nasaag ka din? Laina na badrian, namlibot man akong balhibo. Luka di eh. Matos bilang Paplo di eh. Mangi sa ko. Paratag oy. Dati, may istorya. Karon, ginuangan ko nimo way makalusot sa akong gahom. Pawiran kami. Tagam nimo ang balon ako'y gahom. Kabalo ka, anong dagag sideline si Darna? Ano man? Mang laki na ini gabi. Yate is na. Tabang! Saan mo yan? Ano ka? Tabang! Na! Naunsa naman yung tawanan eh. Uy, Ching! Ano ba, ano? Uy! Naunsa ka? Uy, naunsa ba ka? Uy, ato bang dre ba? Na! Naunsa man yung tawanan eh. Naunsa ka? Naunsa man yan? Naunsa daw? Wagan no siya. Uy, lok! Wagan! Nagibigyan na siya! Gibigyan siya! Ano ba? Makagibigyan, Chick. Unsa? Ay! Nabuyagan na siya! Ano ka nabuyagan? Na! Basig ka ng... Unsa kitawag ka na yat? Punso. Nuno sa punso di na! Yati abi na kung sa TV ran ako na makitaan, tinood di na! Na, tinuod na, Papsoy. Kung piyansaan ni mo, eh. Na! Unsaon man na to yat? Anong maulian niyo sa may buhato na to? Kabalo ka? Na, sa pagkabalo na ko, Paps, kailangan dyan daw ta magsuri dito para maulian ni Sinchik. Mau ba? Mga yun, nagsuri! Pastilan ka dali, raman ito natin! Tara, Chick, tara. Uyan, bataan eh! O naman siguro ni Papsoy. Mauna siyo! Nakunsa man ka diya? Nag-cute-cute daw. Patagla na juga ba? Nakunsa ka diya? Ha? Cute-cute daw. Pataka juga ba? Nangingi daw siya, nangingi ko. Mauna kay patakara ka pangi, may gani kay imong nawang ang nabuyagan, dili imong idoy. Tara na. Sibog kamay. Diya mo. Ayo, pokol namo dia. Uy, Chick, yaga-yaga di akan mabuyagan ko. Yati, nagdukam ning naong ning buanga. Unsay kayo daw? Yati, ikaw nagpuyo dia kol. Wala, nagrintar ako. Nah, pandamay. Naglintas ang din na diri. Ay, sige, yaga di Pops, kaya mabuyagan ka ba? No, mga yun, tamig sorry ba? Malian na mong amigo. Hawaton ko niya yung sorry kung namoy alay sa kuha. Naado yalay yat. Pandamay. No, ano sa mapula mong yalay no? Ali, na ako ingon ni mo. Na, adlo ka pula na yato. Ako pa di padulon, ikaw ra. Di ko Papsoy, ikaw raw. Bahala ka diya. Hadlok kay nagnaw mo. Atay juga yung buwangan niya sa talawana. Sige, sugalan na ako na. Aron maulian niya itong amigo. O, ayog panigbasa. Yan na po na no. Ana no. Ana, para di ko maigo ba.
Yati, usa kay gingon ana niya. Nya Pops, usa may gingon niya. Ana siya yan, ipadaplin sa lang na to si Juan atong amigo. Sali, ano yun? As na bantay sana siya, diha sa ka. O sige, padaplin sa. Ali, check. Ayun ka bala kasi, kay maulian na ka, na ko idea. Yati, si Payat, di tayo mahalay yan eh. Ayo ba? Diba, no, kailangan mo galay, no? Aron maulian na ko. Ayo ba? Ani mo Pops. Ay gliok. Pasok na karon. Na ako kauban. Kiss ko ba? Di ka maot. Gay, kit no, wa pa kay gilabta na. So mga to guys, no, nasagpaan ako ang link na to. But anyways, nasa ko i-promote sa inyo ang game. Mo ang Amber game. I-download din nyo ang link. Pag makasulod na mo, na nakabutang login register. Kung wala pa mo yung account, mag-register mo. Pagsulod din mo sa register na nakabutang niya, cellphone number, password, verification code o referral ID. After na, makasulod na ka sa games. Pag makasulod na ka sa game, kay automatic free coins niya nga pwede nimong idula. Kay Dago Tiger, color game, color lang. O gusto ka mo cash in, i-click lang ang plus sign sa taas. Boom! Gcash ay gamit. If ever nga madawagan ka o gusto ka mag-withdraw, i-click lang ang withdraw, then na nakabutang ka, Gcash ay gamit. Nga, pasin ako.